Mga gaon, nawa, luko-luko na hubsan. Pabdighan na. Yes! Oh, di man mga nang uban kay di pa kuno season. Dahon na da. Ah! Sa to tirada. Mga gaon, ariya na putag pangguno. Guno. Istingan itong ilad ni po. Ariya guno ang mga riya pata. Oh, mga gaon kuya kay ko no. Kuya kay pagi. Kay pagunas, po, muhaman ba ilad? Amor pong butang nga sinilas. Oh. Charo. Napalapa na ginang kin butak. Siyarong di mo kaugang-ugang, ang di mo tuyan eh, hilantan ka uma. Gi. Gi. Sige ato, ubos be. Ato ka, ubos. Sige, banting juga. Basta way panogok. Nga gaon, darang guno. Nakanihit gid eh. Paldo. Sige, guno. Wala nagkasag pati ito pukuta na. Mga gaon, another guno na pud. Nagnihit eh. Another guno yung nagnihit ito ba. Another nagnihit. Sige. Kadaghan na to isa. Oh, gyud. Ga. Largo ta nagpit mo mo yung nagdasagas ko sa mag Chinese garter ang Sige. guno. Nang layat mo noon. Kabati nung guno ba? Nga gaon. Anila tam, nugok lang ta kay matay di gimatoy guno ay. Paldo. Paldo. Grabe, kinabuyag ni mga risli no. Pipila na nagkakatoy. Huwang na kayo. Wala yung mga lapala. Grabe ginoon yung mga laki. Kino? Aesthetic. Aesthetic lagi. Grabe buwangan na yung mga risli. Mga 5 minutes ago. Mapapainom ka now. Danggit pagiga. Ano ba Alexis? Bato ah, gi, bato ah. Ego na bukan danggit. Mga gaon, nawa, luko-luko na hubsan. Pabdighan na. Yes! Oh, Gusto ni mga una ni Dre. Hubsan silang. di man mga nang uban kay di pa kuno season. Hubsan man gani niyo. Hindi pa season. Grabe mo na loko-loko. Magana naramang amahan. Allah. Hubsan naman eh. Napasad naman eh. Nairang luko-luko ah. Ano? Dekat sikit. Hubsan naman eh. Gabi na hubsan ang tao niya. Mga kaugara to putahe! Og dara to pinakalamihan na vitamins! Yes! Mga god, kay wala ba'y lugo-lugo? Silpas din natin doon! Mga god, kay wala ba'y guno? Arita sa loko-loko! Yes! Yan na! Gulo-gulo! Gulo-gulo gali! Kay wala ba'y gulo-gulo? Mga god! Saba. Dibawa ka na tuwan? Ang mugian mo na, parang kita ba? Tangtangan nga agad, kaya wala ba'y gulo-gulo? Aw, arita sa loko-loko. Yes! Unyat ka rin sa kakagin paltamit! Manal! O sa pa may dugayan, ato na rin sungdan! Dahil sa mo kay Magbunio sabi, goodbye! Sumunod mo rin! Mga gaon, magplastaran na
sa itong inuunang loko-loko, ilo na naman si Kumartin. Ang labas, Tiara! Og sa si Kumartin, ilo ng festivals. Ang festivals, Tiara! Og sa si Kumartin, ilo na ng loko-loko. Ang loko-loko, Tiara! Mula sa pickleball! Og sa si Kumartin, ilo na ng Pratimpla. Kompleto Ricardos! Og sa si Kumartin, ilo ng Suka di Marat. Ang suka, dili, marat, Tiara! Og sa si Kumartin, last but till then, ilo na ng atong vitamins. Ang vitamin sa mga kwapo nga cute, Tiara! Mga ganun sa mga tulog kayo, nato lang itakam. Yes! Mga ganun, nato lang itakam. Mga ganun, after pinag-oras, ato rin haunon. Hala, oy. Mga ganun, ato ang sinawan ka, kumatin, kung okay na ba eh. Hindi ko nang ipon. Hindi ko loko-loko. Hindi ko nang ipon ang loko-loko. Mga kaon, murag okay na sa pina, wow! Mga gaon, bubod na! Ba? Hinaya, puto! Mga gaon, eating na! Ang kalami, iska presko, diretso na salami. Tinuwas, sugbao, kinilaw, sutukil, sili usaka sako. Siling nga green pula, ugi yellow, getacha, dugma ayo, getino-pino, sausawan nga suka, halang kaayo. Butete. Pwerting hamong sa akong amigo. Birahi agaw, sagun sa kahalang, di good mo unong labi, nagkuyok pirme mga choy kung kauban. Pero tigra, food trip ta mga agaw, binuwa ug suba, kinilaw nga halang, way makapugong pa. Naulok-ulok bro. Basta lami pa na yung gihapon ng kalipay, sutukil tabay, lamian kayo, bisagun sa nga pagkaon tirada, sa among panagtapok ngisi ug katawa, food trip nga way kapareha. Ulok-ulok din bebe. Kinuha nga sabaw, Ang tapan bro nagulok ko. sili ug luya, makapainit sa dugan, Kumakaon ng bebe ha. supa nga isda, Nilakaw ng butite. panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Puso man o saging, di yun mahutan, bisan busog na sige gihapon lukaon, barkada naglingkod, katawa walay hunong kalipay yung Mga gaon, leleg na! Wow! Bebe ma bebe oh. gani, okay ra kayo, kayang kalipay Grabe loko-loko eh. sa kalakaon, mas muda